katong mga pro Duterte nga katong gikas nagtatay digong. Katong niyo nagtatay digong. Ako man to mga kinugos no niya bunyag. Ya linudas kasal nagtatay. Katong wa magtatay, pwede atong interview katong mga pro. Ang problema kay di na to makontak, babae mo tubag sa linya ni Senador, cellphone ni Senador Bato de la Rosa. Sige, balik-balik ngayon. The subscriber cannot be reached. Okay, nakabati. Napatay lang i-contact nga. Di ka ni, gadoon ako gipaw ng mga cellphone. Gadoon ka nga to gabi. Ito pa man tong ubang mga supporters dito Senado ni Bato. Katong mga supporters si Digong, kang Sara o kang kuhan ka ng kibuloy. Ito po to dito gabi. Batay. Tanan ako marag si Kikulbaan anis tambaloslos og si Bangage murag walay lami o sa may tabo katong nag yes vote ang tagaan tamo kidiya katong nag no votes sigurado kong og do na pa may budget nga ipag-release para tuig 2026 karon kanang budget ito ubos sa General Appropriations Act sigurado kong wala dili sila releasean no bitaw mo ay nag-release kay Bangag may mundo nga ang Department of Budget Management ayaw mo release og Saro katong dimension ni Jing Paras kagahapon former congressman nga kanang Saro Special Allotment and Release Order Saro so i-release ayaw nag-release katong mga nag-yes vote posibleng naapay ma-release nga Saro nga magsunod ana ang pundo pwede na kanang saa special nalimot ko na duha na kabuk ang kanang saa mao na ang duha ang pag-release na gyud sa budget. Posibleng releasean pa itong nag-yes. Pero ang pangutanan ako, katong mga amang nga mga kongresista kagahapon nga nag-yes vote, giihap pag itong tambalosos nga yes. Pero nga nung man mo, barog nga yes ko, itaw. Even si Aho nga perting pagkatabiana, para untas iyang asawang si may bibi ko, nga nung wa man ka mo barog ho. Na ikaw ba ni-police mong asawa gusto man gusto ni mong di maputol ang budget dapat 6.3 billion gihapon si Linoy Papuano Dison nganong naghinom-hilom man Naloko na. yes unta ka Naloko na. dili gaabos General Appropriations Act ni naay saa gikan sa Saro din saa special nalimot ko gikan ang saa dito sa DBM kay ang Saro og allocated na itong allocable ba para sa Peter ba allocable na po nan allocable kung ano kanang pasabot ani kanang special allotment and release order na nagsunod ana sa Saro din sa nalimot kasi lang akong research niya pinagi sa Google so kana allocated budget na matod pa nila unya, ang may tabo, nganong nagpakahiloman mo, karong tuiga, naapay ma-release ninyo katong nag-yes vote. Pero katong nag-yes vote, nganong hiloman mo kaayo lagi? May patong tagabuhol nga ni Balitok, kay matod pa ni Congressman Leandro Livesti, anak ni Loren Ligarda, Senadora Loren Ligarda, nga taga Batangas ni First District Congressman is Batangas, sa iyang pagbotar og no, naingon siya, sabi po ni Senadora Amy Marcos, mayroon daw 20 million bawat kongresistang bumoto ng yes. Ako po din namalitok, nahiyate. Mao din namalitok kay 20 naman ang ilang isahan, tag 200. Mau ba? Kanya, 20 naman. Ay. Ingon si Leandro Reviste, I vote no. Pero kinahanglang ipagawas ang mga na-release nga budget gikan sa Department of Budget and Management. Ay, murag sampalong ugwasi Tambalosos Martin na mo nag-preside. Aron may bawad sa katawhan ang pag-release anay mga pondo para sa mga kongresistang nag-yes. Mau ba? Pero ingon si Jervin Luistro sa iyang siyempre siya may chairman sa Committee on Justice. Sa pira ng taong bayan to, pagkabagaag na marang tabunan o minalitang kwarta ng ay kayo mo gamit o may pira ng taong bayan as tangil ngiga lalimang kag taong bayan may pirmeng isampung nila ang katawan mo pirmeng isampung pero anong nag-iisman mo anong si Patsi mo na ini pizza Patsi na ini
bagong kongresista, pwedeng mo barog ka, madam, nga yes vote ko para Peter Calderon akong bana. Kay 12 billion ang inyo diya sa 26 billion, almost 13 billion ang inyong nadawat nga pundo gikan sa allocable ug non-allocable. O inong na bitaw sa idang na nadato nagmas idang ko matod pa sa kong mga amigo. Nadato na si idang niya mayor Malaboyog kapitan na sa una. Nadato na daw. Tinuod ni madam idang. Mao ba? Nakapabor ba na kay katong mga banggiitan pong matulisan sa unang bata-batang wakwak. Malatuatan ko silang mga kreyos ayo tiguang naman kayo. Matod pa kung may kailangan ni personal, matiguang na kuno kayo. O niya napuli gyud si idang. Mao ba? Karon siya na may pinanggang Peter Calderon. Ang nahitabo niya, mura sa nakapaldo pod pagka last time ni Peter tungod kay Vice Chairman sa Committee on Appropriations. 12 point something billion ang nakuha sa entire district. Ang Malabuyog na 3.3 billion flood control. Angay na mong singgit og yes, kanong hilo man kayo. So young and yet so silent, Rhea Golias. Si Alan Kirante ang nakapaldo og si sana yan pagumangkon? Mao ba? Jonathan Kirante mo nakapaldo sa imong pondo. Naloko na. Dennis Mandawi ang nakapaldo pag mga Jerome Awit patol pa ni Edward Ligas sa kang Lollipop Juan Odison. Ang hilo man kayo mo. Ang katong libutan og no, Quixote del Mar, baro kay. Siksi kay Bluro Magsinina. Si Karen Hope. Di ba, Hope na siya. Papanamos gilid ito Hope, no? Mao ba? Ibotar, sa Zimura ang batalon. Barugan ako ang akong konsensya. No ko to the impeachment of Vice President Sara. Dito sa Bohol, katong asawa ni Governor Aristio Umentano. Si Banban Umentano siya, no! No to 20. I need 200. Kung inana ba ka ilang pangutana? Alexi Tutor siya, overwhelming yung kuno. Ang ilang pagbotar og no. Kay mo'y gustos katawan sa tersero distrito sa Lawigan sa Bohol. Ngingiga. Diok Presko, akong gipangayo ang sentimento sa Tagaliloan o sa entire district. Aron magawas ang kamatuoran sa akong desisyon pagbotar o niya sa impeachment datos last week. Pangayuan niya og sentimento ang katawhan apan inig-abot sa pondo di gyud bahinan. Yawa! Pawa! O yawa! Pawa! Nyawa na mo sardinas sa Diok Prasco. ang magtiayong lagon ha. Si Sane og si Daphne, wa ni sila allocables para sa kanang in fairness sila wala ni sila ani allocable og non allocable sa ilahang distrito man ni si Daphne wa man konsolasyon og Cordoba wa man kay matod pa kay ginaginot sa ani anay kanang badjingko og 30% sa Daphne pati nila datua dili po ni sila hangol di uban nga dato nang may pwerte lang gyapon pagka mga hangula. I don't know, abstain ba sila or absent? Okay, wa man gapo, lungo gapo nag-yes vote. Pero in fairness ha, ni Congressman Sani Lagon og sa iyang kapikas Congresswoman Daphne, wa ni sila, wa gini, katong flood control, wala. Yawa! Dito sa uponin on 6.3 billion, matod pa, katong panahon pa sa iyang may bibiko nga si Cindy. Ay butang sa akong ambungang classmate nga si Roel Guzman Anore. Morning na gyud ha. Diin man po ay kadat ha. Manato kaning kang may dira tago maning uban mel. Sa hadi sa cellphone lang. Kare lang diri arom diri. Si Roel Guzman Anore. Attorney John Fuentes o Ma'am Cynthia Fuentes. Good morning dia sa Tisa. Morning ninyo Attorney John. Bunting daghanang grabing kanamang nagpakahilom. Di ko motuong nangahadlok na sila sa 2028. Ang pangutana ani nila, katong nag-yes vote akong pagkunon. Karon nga majority sa Senado o mga senador oposisyon man. Kamong mga nag-yes vote kay nag-atang mo sa budget mga mga buayaha mo. Di ba ka mo o kayong tagsa-tagsa sa mga senador nga kontra na sa administrasyon ni Bangag. Inig abot sa panahon nga ibalik si Marcolita as chairman sa Blue Ribbon Committee
ubos ni Senate President Alan Pitiki Cayetano. Naloko na. Di ka panahon og balik sila Terence Calatrava. Katong giingon ni Yusek Bernardo nga mo ini tigubra sa SOP nila. Wa ba to mo man kay puli mas pinglakson pagpuli pod ni Tito Soto karon to hinong das Tito Soto Mayra. Mao ba? Pastang di malasas mga kuan ani karong 2028 ang ako lang yung nakit ang babag ani. Kung si Sara ka dili gid gaduda man kung by numbers dili gid ha kanang daghang kay social media ang main laki ay. Gapon daghang kay nagpost nga butar ang mga senador sa impeachment trial o ni Sara. Vote by your conscience. Ano anyong konsensya o conviction pagtuo? Bot ninyo ang dili na based on evidence adtos impeachment court oy kadaghan na ko ka obserbar kana base sa political affiliation nila karong na ay 13 ka mga senador nga oposisyon na kanang impeachment ninyo Naloko na. nagtuo bagyo ka ang bagang duot sa katawhan nga ang impeachment trial ni Sara mo pabor ngadtos mga sakop ni bangag no. Ini ka presidenteng Sara kamong mga tambalos-los nga mga nag-yes. Paning kamutin ninyo nga makasalida mo ubos sa liderato unya ni Sara kana kung si Sara mo daog. Pero in kaso Mao ba? og dili gyud gani si Sara or lain pasig makapaldo na pud mo. Kay kung kang Sara napsak ra ang kwarta sa kang bangag o kang tambalos minalita ang kwarta. Grabe, di ba? So, pertin nagana ang mag-agwanta o niya po niini kana kung si Sara. Pero, kung ipa-investigar sa umaabot ng administrasyon, kay di gani, si Jing Paras gani gapon, abogado to, kanhi kongresista. Si Chiljoklo, akong ipangutana rin, abogado po, kongresista sa Akbayan. Ang lakong babag, nini, ang ombudsman. Kaya ang ombudsman din, basta-basta matangtang bisag kinsa pa'y presidente, gawas lang kung ipa-impeach na. Pareha nang gibuhat sa kongreso ron ni Sara. Ipa-impeach na, kanas bunjing, posible. Kahit panako nakitaan, nga mo na yung numero 1 babag sa mga investigasyon ining mga banggiitang kawatan, kundi na matangtang tungod kay si Peter Calderon, murag maabsulto. Sige lang ang Paldo Petro. Paldo sa pondo ha, dili pondo sa basura pareha ni Jimbo. Mao na diaron, kanatawa kon mahitabo ni kana si Bunjing Remulla daghan po kay nagrason kay di man na mawad ag butbut ang iyang ipangrason sa umaabot ng panahon nganong wa man gyud nato. Nganong wa man nato gyud kuha na si investigahan Edwin Gerchula. Ganong mo na imbestigaha ang ubang mga kongresista nga perting kawatan ingon na Bunjing Remulla ako may ombudsman. Ngano magbuot mo kung saan ako na imbestigahon? Mo na nakalos-los. Mga na ipait, luoy kayo ang mga Pilipino. Sige tag awhag nga mga transparency ay lus-lus. Dahil mga gagbay kayo nangawat lang og sa uplifting lang sa tindahan, dakop na priso. To'y tambalosos, nag-preside paghapon sa Kongreso. Ya, okay mo na? Astilan. Mga bagaag, mga naong. Pero believe sa ko ano nila. Kini mga kongresista, believe sa ko. Bisag sigihag, tawag mga kawatan, mga buaya, matibaga mga gigapog naong. Di po ilang mga supporters, murasag mga ogbuantos distrito, magpakita nila. Di, kung ano diyo prasko? Matay, nagitapong yung mga tao, nagpakita sa social media mo. Hallelujah, pag maayo. Ay sus, agitsura. Mura mag-yung hudiyo nga wa pamasang atong karo.